Atensyon sa mga motorista nga mag-agian sa highway sa Mandaue City. Kay gipatuma na ang road closure sa parte sa daan samtang gitrabaho ang drainage project. Ang report ni Nico Sereno. Gamit ang concrete cutter, gisugdan sa mga trabahante ang pagbakbak sa parte sa karsada sa may JP Rizal MC Briones habig sa barangay Basak, Mandaue City. Alang kini sa pagsugod na sa trabahoon nga drainage sa dapit. Gikural na usab ang moabot sa 15 metros nga gitas-on nga bahin sa highway nga sirad-an sa trapiko sud sa mga usa ka buwan nga pagtrabaho. Pasabot sa contractor, gikinahanglan ang closure sa usa ka lane kay ilisan og padak-an ang drainage sa dapit. Phase 3 kini sa pagtrabaho sa drainage system sa maong bahin sa barangay aron masulbad ang problema sa baha sa sudlunon nga parte. Atong ko ibutang double barrel nga box culvert which is dako siya na profile, dako nga cross section connecting aning cross drainage going sa Basak Labugon Creek. Ang masulbad ani nga baha kato dito. Ang kato dito sa Consuelo Village which is daghan ng mga residente dito nga maka-benefit aning project. Kay bahaon yun na din ha ilang area. Pasalig nila, extended ang oras sa pagtrabaho aron daling mahuman ang proyekto. Minimum 1 month since kani nga kuan is nanay the existing drainage sa ilawom which man mo i-dewatering among proseso kay daw sa ni siya na trabaho pero amo pa ning amoton within 1 month mahuman. Gipangandaman karon sa mga otoridad ang heavy traffic atol sa peak hours. Labi na sa heavy volume sa mga sakyanan gikan sa Konsolasyon ug Liloan padung sa Mandaue ug Cebu City mabuntag. Langan yun. Kay Tapos traffic. di ba bukat kay mabuntag sir? Oo. Unya Ang choice. Samot yun. kay Kaya wala kung gana siya. Traffic naman kayo. oo. Samot nagtrabaho sila diha. Manang lisod yun sa mga part yun. Nga ngunana, mga nagali. Ang labaw sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue nag-inspeksyon kagahapon sa pagsugod sa closure sa maong parte sa highway. Nang hangyo siya sa pagsabot sa mga motorista. Ilang i-manage nga dili lang kayo sila mukawat og dako nga area para tukuan sad sa traffic ba. Sa unahan pa lang nagbutang naman tag kanang marking ba nga to kanang para gani makaliko na sila dili jud sila moabot diri sa 15 meter nga katong atong coral. Natay kanang guide dito sa unahan nga para makaliko, maka-insert na sila daan diri sa kaning may northbound lane ba. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.